May buntag mga Bisaya. So no, my name is Yul Calvet from Proud Bisaya by Media Vlogger. So nata karon diri sa Stay and Save, which is na trending pila ka months ago na dito jud kay ilaha marag mini Palawan. So amo giari para amo adventure ang lugar. So follow. Magwash ta itong hands dere. Okay, protocol man dyan na magwash og hands unya mag limpyo sad sa imong feet. Like, step na ganda. Also need to mask na wala ko gas-cheer ga-wear og mask kay di man madungog ang storya. So karon musud man ko mag-wear og mask. So dere kay mabuhat og temperature kay protocol sa pandemic mo temperature gina siya. And then lista sa pangalan for contact tracing. Okay, so karon mo check in sa mi. Nya ato isod ang lugar. So talik ang dami. So guys, manangid lang ko nanangid lang kanila natangtangon ako mas para sa vlog kay para kanang madungog ang storya ba. So mo tong natangon sa ako mas para lang ani sa vlog. So okay, ali. So before mo makasud dito yung mga things kay ila ba nang i-sanitize butang og sa ka room para ma-disinfect. So mo ni ala room mo sa so dito butang mo mga things for 1 hour. After 1 hour makuha na nimo. Okay guys, kuyog na ko ron ang officer in charge sa Stay and Save, which is mangutana tag gamay na details about sa Stay and Save. How it all started. Actually, it started 4 years ago, and with a couple, Mr. Neil Kirkpatrick and Miss Eva Benarma. And they were living overseas for how many years, and they were really planning to, when they retire, hari na sila din sa Pinas, magpuan for good. And muna ilang plan actually because they have already invested their family and mga Eva invested kanina land there is sa Tupi area, which is referred to Tupi is the whale sharks. So noto nga pagabot sa Tupi nga tuan nga time. So timing sa jud kaayo mo to na ilang na plan niya kanang ari nila anang ilang retirement. So mo ni siya na establish siya ni actually at first ang existing nga building is kanina yung bungalow and kanina isang 2-story house. And then pagabot sa Tukig, daghan na ka-IG mo. Kasi since ang amo akong boss na kanang si Mr. Neil Kirkpatrick is PhD in microbiology man sa siya. So ang ilang knowledge and experience sa gawas o sa ilang mga work before. So na coincide nilang duha and kanang wala nga ang importante gyud sa kuan karon dire sa Stay and Save ang safety sa mga guest nato plus kanang ang iya pong expertise sa microbiology. So muna na-adapt din nato nga muna cleanliness sa atong mga CR, although mga common bathrooms is very clean yun na siya every now and then disinfected yun na siya. So mo yun na yung pinaka-importante and ang comfort sa atong mga guests. So akong next question since pandemic man, among question is how did you cope up with the pandemic? Actually, listo dyan siya kaayo kay bisan sa mga staff kami dire akong mga March kaya nag-start ang pandemic atong March, so nag-close staff. So ang gi-cope up sa owners is kanang syempre ang ato ang kanang safety. Katong pag-close gani pag March, so nag-close kami ato. And then kami kanang nag-coordinate ni sa owners ako then ang mga papers kung unsay mga kinahanglan gyud nga i-comply para makabalik ni dayon og operate. So muna nga coordinate ni sa government sa LGU and sa Department of Tourism na maka-open with me. So atong pagka-July, kami gud mga first batch gid mi apid sa first batch nga nag-open. So syempre, gikontaktahan ko kaniya og namo ang employment sa among mga trabahante nga na-stop for how many months. So mauto nga kanang iya jud dayon gi-comply ang mga requirements. So first and foremost, kami jud ang first batch nga nag-open diri sa Tanawan area. Apil man sa first batch ato nga naka-comply sa requirements. So mauna nga karon nakabalik na mig work nga kato mga displaced workers sa una wasa gusto ko sa municipality sa Oslo.
So thank you po guys sa among very thankful sa kay sa kanang government diri sa Oslo kay mga displaced workers atong time sige gid ming gisportahan. Thank you kaayo Mayor Tumulak and kuan the rest of the LGU po. So karon ma'am, since mo ano din niya situation diri sa Oslo pandemic. Our next question is what are your future plans for the area, for the stay and save? Okay, daghan pa jud kay mga future plans ang owners at ani-ari and their family kay since ilang gining kaugaling ng lot. So they have so many plans na ma-expand pa gid siya actually. Kay dili may kakuan pa kanang kakuan sa mga tao sa demand. Kay syempre sige may fully booked especially weekends. And kanang mga weekdays, of course, kanang natural magina siya nga dili tayo. Especially karon pandemic. And ang kanindot lang pod kay nindot kay ang review sa tanang mga kuan sa mga guest na mga makaari. So nindot ang review. So mao sad na siya kanang pinaka-importante nga ma-maintain nato, mas ma-improve. So para pod nga kanang mas ma-improve pa sa among service. So munang naguna-una sad ang kuan, ang management nga pa-expand pa ni siya. So mo na nga kanang help ko hon ng area as I don't know if okay ba kanang ikuan ako isusi na ahead of time but basta na siya mga plan din ha, mga hanging restaurant like that. So which is nindot kay siya pa lantawon ko hon. So ato na siya abangan. So